tanom eh gani. Tagad ni pamilya sang yati nga magsigin wala pug katog. Ayo! Ayo! O sa may mga dong, ikay kolektor og basura dong. Tuwa ko ibutang ato luyo. Kuha lang. Grabe po no makaistorya ng nana na yun nga matapubri magay ka. Mata pobre man noon. Magodong, muram ko kag kolektor sa basura kay lago kay kag daong nga color pa lang daan. Sus Ginoo ko. Grabe po naman mo istorya na yun. Nasi pam-pam ra na eh. Unsay pam-pam dong? Pampers? Wa mi diaper diri dong oy. Nuang nimo. Binuang. Di ko mapalit og diaper no kay wa ko anak. Na ako marangita ko si Pamila ba, si Pamila na, si Pamila ra. Aw si Pamela di ay. Sa may montoyos kong anak dong. Lagi ko karon noy kay mamisita ko kay Pamila na ba. Na mamisita ko piyansaan nimo dong. Ay kuing naog mamisita ka karon, sud ka ning balay. Unya karon og sugton ka sa kong anak, pagminyo mo. Nya makabuhi ka sa kong anak. Makabuhi ko ng anak mo na eh. Agoy dagang kanding kung iya lagi kong sugton. Ipakasal na mo. Mag-ihaw tag dagang kanding, litsuno pang uban. Oh, inigpakasal, mag-ihaw daghang kanding, may kikamdag hinambog buanga ka. Unya karon inig humans kasal. Ang kanang pangadlaw-adlaw niyong kanon, no saon na nimo pagpakaon kong anak. Sayon ra kay na doy. Bagligya tag kanding para ipalit og sinakong bugas. Maon ni problemahan mo day. Bitaw no, may kikamdag istorya. Pangadlaw-adlaw niya karon inig kahurutan ng kanding og baligya. Sayon ra kay na doy. Mahurot na ang kanding na kog baligya o imong anak ako na itugway. Nah, sus maayo sa kagwapa na akong anak, imo na itugoy buanga ka. Di ko musugot nga ikay mabanas kong anak, di ko musugot. Ngano mo noy nga kagwapo na ko. Di ka magpa-breeding aning nawasan at macho kayo. Samtang kanoy eh. Di ko musugot dong kayo, ikay mahimong banas kong anak dong. Sus kanang mamahimo na kong apo, luoy kay nagdagway, katawaan na sa mga bugal-bugal na nagmayo sa iyang mga kaduwa. Ngano man? Oh, awa ha? Ikay mamahimo niyang amahan. Oh, ang iya, kantahan na siyang mga kaduwa. Oh, atras abante, ani anang anak sa kapre. Ano, di ko musugot na dong. Grabe. Perting bati anak dong. Kapre ni kani kapre. Pauli. Pauli dong, di ko. Muras kagwapo Di nga. ko musugot nga kon. Bahala, Pauli ito. Muras kagwapo ra kanding ay. Bungot pa yun mo. Yati ni mga tawhana, mamisita niya, mag-gara-gara pag maayo. Urap, kuno kong kanding. Iyon gon. Wapura sa kanding nga, para magbumbay. Yati. Ayo. Hoy, may buntag ya. Oh, sa may nakaayos buntag dong ay sing manoy-manoy dia kay guwang pa ka nakugnaw. Sa may tuyo ano mo? Aw na si Pamela noy. Ay lagi sing manoy-manoy hapak ko tamang ka buwang nga ka. Aw na si Pamela boss. Na pamila na pod. Na nganuan. Mamisita unta lagi ko boss. Pwede boss. Na maayo. Sa kagwapa sa kong anak buanga ka mohangyo ka nga mamisita ka. Uloy. Na ay lagi sig manoy-manoy na ko. Ikaksabot ba? Oh boss, kit parison good me. Siya gwapa, ako sad gwapo. Mura mig artista ni. Siya murag na din ako sad murag sa kog jeans rin. Gwapo. Nya og sagpaon ti kag bali-bali ron. Di ko musugot. Nya naman mo sigam sugot boss. Nga ano di kam sugot boss. Lain batasan mo. Ang buang na pahilak-hilak diri gud paminaw. Tanawa ha. Og sugton ka sa kong anak nga si Pamela. Unya dayon makasal mo, unya dayon mga anak mo. O hunaw na og maliwat na niyo mong bata sa panahon nga mag-eskwela na. Luoy kayo, bugal-bugal na siya mga kauban.
Nga nung luoy man boss nga. Naamang ko ikagasto. Mao lagi kahibaw ko nga nagay kagasto kay naam kay kwarta pero unaw na og maliwat ng naong sa bata ba maliwat sa imong naong nga naanay daning gapatong ani panahon nga ato sa eskwelahan bugal-bugal na ng bata kantahan na. So amang bugal-bugal boss nga kung maliwat na nung bata mura mang James Reed. Abnormal nito hanam. Hilak galit nagkatawa. Bugal-bugal na kay ug maliwat ang bata ani mo nga dako kay ani kaning itom dire kanta-kantahan na dito sa eskwelahan. May lagong, may tongtong sa ilong ni Muchitong ana ora. Kaluoy ng bata di ko graan mo do. Uli dito, uli. Hasul-hasul lang mo diri. Tawa nagpamisita ni ate nga. Kahilas uro yung murag naong sa kanding. Nakoy naong murag rapro niya. Arangin uli ng buang. Ate. Kanding sa doon. Gwapo ra kanding nga magbumbay. Ang la. Ayun, oy! Nang maayo di ha. Kamatay maayo. Bugal-bugal. Sa may toyo ano mo? Ingon kag minister na kay pangadji Andre. Nah, di minister man hinuon. Ako nagdag Bible in taon na yun. Lagi ko na yung misita unta ko na eh. Nah, mamisita na sad. Sus, Misita lagi unta ko na eh. Ug okay ra nimo. nya hangyo kag pamisita. Nya og mo hangyo magtaliko di ay atubang dre. Ah, grabihan nimo noy ay. Nagatubang man kunin mo noy. Ang pagtarong diha nag atubang na di ka di ay. Yawar daw nga mo magtagkugo. Grabihan kinawayang sa taon nimo noy ay. Itara. Unsay binuang nga tinuon ba na daw? Pero di ko musugot nga mamisita ka sa kong anak. Ano sa noy? Di ko musugot tong kayo pananglit maminyo ano mo. Luoy kayang mamahimo ninyong anak ug anha maliwat ang naong nimo. Ngano day noy? Ngano luoy mo noy? Luoy kay na dong kay og anha maliwat ang naong nimo nya anha na magsige nagduwa-duwa diha. Daghan kay nagkaduwa. Luoy kay ng bata kay kantahan nag El kikiloy kaayo ka ana. El kikiliwat kang King Kong. Perti luoy ang bata dong ay. Pa, luod ro ko. Unggoy. Ah, grabihan sa nimo manabi noy. Grabe sa ginawayunan nimo noy ay. Pero noy, bisag sakit, pilit na akong dawaton tungod sa pagman ako sa imong anak. Kana, ga-MMK ang buang. Maghisgot og sakit. Nya dayon, hisgot sa gugma. Unya akong anak og ang akong apo kung mahimo na akong apo, loy kayo. Layo kay maabtan. Imon dalhon sa the race of planet of the apes. Kalayo atong buang nga dalhon mo kalibunan. Di gyud ko musugot tong. Nang utaong dili utaong ka musugot na ay nga, seryoso mo kay ko sa imong anak sa pamilya. Nakamatay di gyud lagi taong gyud ko musugot tong oy. Tanawa daw ha. Ug musugot ko dong pananglit makaanak mo. Ang bata maliwat ana imong agtang. Dako kay kag agtang. Nya ako dako sa agtang. Nya unsa na malay mahimong hitsura sa uwa ng bata. Lingin kayo. Ingon naglulipa. Sakti lang noy, dako sa tugagtang sa pamilya noy. Unsay dako agtang? Ang bata mo mahimong dako agtang. Mahimo maupaw nya mahingog lulipap. Kaya goko na ng mga yang kadua kay ganahan tutoya ng alimpos bata. Pamilya dako agtang nga bawog ra magitog hawak. Ano? Ah, sige nay. Hindi ka musugot ng misita ko ni pamilya. Aw, ulit na lang ko na ay. Dong Ano ko noy? balik sa are mi ate og kanang litlag ka ng bata og maliwat ano mo. Kabuangan ng mga kabuangan ng mga yung mga kadua atong madlungon ato na. Klaro. Ito na madlungon ya og pananglit og lulipap. Palitan ta nagwig ng bata. Nagdaan lagi di kagulapo. Umabot na hatag ng tanim mo noy. Laos sa todo si pamilya na sudoy. Tinood ka noy, Pamilya sugot na ka. Oh, lain sa kay imo nang iulis balay nya. Ikare mag-inom-inom na wa may lamin na imo nga ikaw rang usa. May nang duha kita.
Ato, Ako, tumantahaw lang ang tanak ko. Hindi makamdawat na bisita ko. Nindot. Kanang bugbog na ba? Nindot ang duha kitang mag-inom. Ano para lingaw ba? Tabi-tabi niya. Pamila! Pamila! Saman pa. Uy, pipi. Naamlig ka, pipi. Naambuang. Puti pa kay short. Perti pang nipisa ga. Iga tuloy. Pipi mo nga no? Oh, pipi ko na. Mayo kay gwapo ba bagay kay mga ano? Pipi. Ato lang. Pagwag baso be kay amo ring tagayon niya gawas dire are tang lantay. Dire. Ay lingkod. Lingkod na kay. Ato nang inon. Pamila ay dogay na. Pagwag baso ay dogay. Abli no. Mo inom kanin na. Makararapag itaw niya kung magasa yung taon mo na. Dali kay kumubam no. Salamat kayo sa mong pagdawat ng udrigi. Tuod yung kong biyag yung taon. Kita ra ko tao. Abli no. Paaka no. Ya, nay, sukot na ganun nga. Manguyab ko sa mga anak. Aw, sabot-sabot lang. Oh, dara pag sabot-sabot lang. Pamila. Hi, Pip. Oh, ay paglingkod diri dito sa bigas pagtupad mong Pepsi. Pipi. Oh, Pipi na. Pips mo yang gingon. Bisita Abli. Uy, buang ay bisig gakos jud. Upagi ka panguyab be. Abli no. Naman eh. Dako kay kagtang yung ano. Oh, dako gantang. Ano to? Dili, tagaya do. Still lang. Ay, ikaw una na eh. Kay mo na. Ay, palabig ko Pipi siya. Aw, hindi lang kay manguyab ko nimo. Bisita biya ko nimo biya. Matay daw kay last yung ginidong. Kamu lang. Pamila ka bahala na. Asa, ahong kanoy. Okay, pagka pa. Nya okay ba malakaw? Okay pa kakalakaw ka. Di pa ako kalako kakamang ko na. Ay, sure, buka. Pipi, pipi na uwan ng pipi. Na? Pipi. Mas papan mo bug na ba to? Okay na to, natulog man to siya. Na okay ra nimo magsululor taro. Okay na. Hinayang lang ni Pim doon. Tilo pa kiki. Ay, masakit. Saba uy, mas papan mo. Kasakit na napipig. Kumalang. Unsang. Dati na kung saan mo niya. Uy, nay, nagbata na nay kanay. Ay, nagpangatuli mong anak no, yung tulian kay dagang kay puno kay donggan sa tulian. Abi na ko kung saan mo niya. Perti mong lainan niya paminaw. Nagpahingatuloy na pag puno. Wala tayo, ito'y luwag ito. Kuha, ihot ka na. Kanay. Nari ko siya. Ihot ka na. Yate. Ikaw manggod ba na kay ikaw? Ikaw manggod. May lagong, may tongtong sa ilong ni Muchitong.